praise. Check. May buntag ka natong tanan. Amen. Dalaygon ang Dios nga kanunay maayo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Diin tibok simana hantod karon iya tang giupanan, iya tang giatiman, iya tang gipanalanginan pag-ayo. Moy hinungdan nga karon nga adlaw karon sa atong buhi nga Dios nga ato siyang daygon, ato siyang alagaran, ato siyang awitan sa makalangit nga mga pagdayeg nga awit para sa atong buhi nga Dios. So andam na ba kita nga mudayeg ug musimba sa atong buhi nga Dios? Ang andam mo singgit og praise God. Praise God. Hallelujah. Sa atong pagsugod, akong gihangyo ang matag usa o gihatag nako ang opening prayer ni Pastor Gideon. Ato ta sa pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo. May buntag no sa matag usa, inay mong tapad, may buntag. May buntag anak sa Dios. Og sa to ang panaghiusa, ato ang i-welcome ang presensya sa Dios, ang presensya sa Holy Spirit nga diin magapamuhat sa matag usa nato kakasing-kasing. Sa tong paghalad sa tong kinabuhi, ato ang ibutang sa tong nahuna ug atong ibutang sa tong kasing-kasing nga ang Dios naa sa tanang dapit. Buti pasabot makakita siya nato, makadungog siya nato, nakakita sa atong gibuhat sa paghalad nato sa ato ang buhi nga Dios. Akong gihangyo ang matag usa nga atong ihihatag ang atong nahuna, atong kasing-kasing diha sa pagtuo nga ang Dios uban ka nato, ang Dios niya uban ka nato. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga maoy nag-umol sa matag usa namo kakinabuhi, Dios nga maoy naghatag kusog, Dios nga maoy naghataw gininhawa. Gikan kanimo ang tanan nga niya kanamo, ang hangin nga kanunay namong gigamit sa matag adlaw gikan kanimo. Imo kining gihatag sa matag usa aron kami magpabiling buhi, aron kami moalagad kanimo, aron kami o Dios mo halad sa among kinabuhi, aron kami mo daig, aron kami mo pasalamat kanimo, aron ihalad namo o Dios ang tanan nga niya kanamo. Kay imo kaming gibuhat o giumol aron amo kang simbahon, aron amo kang alagaran, aron amo kang halaran sa among kinabuhi. Amahan Dios nga makagagahon, among gihalad diha kanimo ning ninitakna ang among kinabuhi. Dawata o Dios ang among kinabuhi, ingon nga halad makapahimaya kanimo, halad nga makapahimuot kanimo, halad nga makapalipay kanimo Dios. Kung doon na may mga babag among gipangayo o Dios nga imo kining kuhaon, kung doon na may mga mga mansa lama Ginoo, mga buhat nga dili maayo God, salamat o Dios nga imong pasayloon ang matag usa. Salamat nga doon na may Dios nga mapasayloon. Salamat Amahan nga doon na may Dios nga maluluyon, mahigugmaon. Andam sa pagpasaylo, andam sa paghinlo, andam sa pagputli sa mata kasing-kasing, may duol, may alagad kanimo Amahan. Samtang kami magapadayon Amahan sa paghalad sa mong kinabuhi diha kanimo. Padahin ka o Dios magapamuhat, padahin ka o Dios magapanalangin. Dinipabati nimo o Dios ang kalipay, dinipabati nimo o Dios ang kalinaw o Dios nga mao'y kinahanglan sa among pagpuyo sa kalibutan. I-bless Ginoo matagusan namo kasing-kasing, i-bless Ginoo matagusan namo hunahuna nga mahimo kining hingpit Ginoo nga maghuna-huna kanunay sa pangabutang nga magkapahimaya kanimo. Dawata o Dios among halad, among kinabuhi, among kasing-kasing, ang among hunahuna diha kanimo lamang Dios. Thank you Jesus. Among kang awitan, among kang dahigon, among kang simbahon, halaran sa among kinabuhi o God. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus. Pabilinta sa bugduol sa Dios atong awitan ang Dios mga kigsunan. Gato ang ihatag ang atong nahuna kasing-kasing sa mensahe sa awit nga ato nga ihatag ihalad nga to sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus.
susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandong mo ato'y pasusi atong kasing-kasing nga igsoon o kawa ang ako nahikatulong nga paghigong diha kanimo Ginoo kopti ako ug akson mo ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausap nagbawa ako yes, hallelujah punon mo ani ako Ginoo hallelujah yes Jesus thank you Jesus hallelujah susiha Ginoo kinabuhi ko ga kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandog mo Lord tandog ukawa nga akong singkang-singkan ang ako nahikatulong nga pagigong matihakan nimo Ginoo kopti ako ug akson mo ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausap nagbawa ako yes hallelujah konon mo ani ako kopti kami Lord kopti ako ug akson mo ikaw ang akong gitinguha o Diyos ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makausa nagbawa ko unon mo ani ako Ginoo ani ako Ginoo hallelujah oh dalaygon ka thank you Jesus salamat o Dios sa imong presensya nga naghatag ka namo kalipay. Salamat o Dios sa imong presensya nga naghatag namo kusog. Naghatag ka namo kalinaw. Thank you so much Lord sa imong pagpanalangin ka namo. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Nag-ingon ang Biblia mga kigsonan nga higugmaon nato siya sa tibok natong kasing-kasing. Ang tanan mayong kasing-kasing. Higugmaon nato ang Dios sa tibok natong kusog. Amen. Sa tibok natong nahuna, sa tibok natong kalag, sa tibok natong kinabuhi. Ang pulong higugmaon mga kaigsonan nagpakita na sa pagpagamit sa Dios. Kanabitaw ang gamiton nato nga to ang kusog sa pagdaig sa Ginoo. Diha sa Salmo
53, kung atong basahon na siya, 53, versikulo 3, ang Dios nga naas langit, ning dungaw siya sa kalibutan. Akong basahon. Unsay rason nga nganong mindungaw ang Dios? Salmo, ako sa ning basahon, before tamo halad og mga awit, mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Salmo 53, versikulo 2. Dito sa langit, ang Dios nagtan-aw sa mga tao. Kisa gitan-aw? Mga tao. Ingod din aron pagsusi kon aduna bay nagmaalamon nga nagsimba kaniya. So ikaw ug ako, gisusi sa Dios, gitan-aw ta sa Dios, kung sa adlang Domingo kinsa tong tao nga maalamon nga nagsimba kaniya, kanang pulong nagmaalamon, kana bitawng naay kaalam, kana bitawng wa may gyulaing gipasabot dihang kaalam, kana mang naas Biblia. Kadili magkuntanan nga nagsimba sa Dios, nagsubay sa Biblia. Mao na roy atong hisgutan sa atong panaguban. So ato ang tuuhan gyud nga ang Biblia mahitabo gyud ni, nagapanghitabo siya ba. Pag-ingon sa pulong sa Dios des Biblia, ang Ginoo adito sa langit, ang Dios nagtan-aw, midungaw. Ning dungaw ang Dios gikan sa langit aron pagtan-aw sa mga tao. Kung duna bay mga maalamon nga nagsimba kaniya. Kanang taong maalamon, mga igsoon, nagpakita na nga nagsunod sa mensahe sa Dios. Muna ang pag-ingon sa Biblia, dayga ang Dios uban ang pagsayaw. Amen ba? Dayga ang Dios uban sa pakpak yun na. Kaysa una mo pakpak ram tag na politiko. Diba? Labi nag na ay kuan, na kay labi nag mga basket pakpak yun. Diba no? Wa man ay problema mo pakpak ka kay panginggan niyo man na aron mo mukusog po taon ang dula. Maganahan sad. So kung moingon tang gipakpakan na to ang Dios, ganahan gyud ay ang tao no. Ang sa pagka ang Dios nga mo'y tag-iyas atong kusog. Amen no? Atong pakpakan gyud ang Dios. Mga kaigsonan. Gamito na tong kusog, ingon ang Salmo 150. Dayga ang Dios uban ng pagsayaw. Dili na to ikog-ikugan ang Dios sa pagsayaw. Unya ato ang kadahon ron mga kaigsonan, mura ni siya og kanang nagsugod ta sa pagkat-on sa pagdaig. Unya atong gideklarar siya sa awit nga dili ta taga kalibutan, taga langit ta. Amen. Nya pag-ingon ikaw tudloi po nang imuhang atong igsuon. Ikaw anak sa Dios, ako anak sa Dios. Unya klarohon gyud nato atong tingog. Kay kung dili nato klaro natong tingog, mura betag na ay namang koy tingog nga murag na ay pagduha-duha na ay duha-duha ba. Kay ang mahitabo man gud na mura kang bingkanta nga ikaw anak sa Dios, ako anak sa Dios, ikaw unsa ka ha. Mura kang dili maayo nga ang tingog na ay pagduha-duha. Unya ato yung i-action no. Ako anak sa Dios, ikaw anak sa Dios, kitang tanan managsuon. Amen? Nya amen. Okay. Sige. Ako anak sa Dios, ikaw anak sa Dios, kitang tanan managsuon. Ikaw anak sa Dios, ako anak sa Dios, kitang tanan managsuon. Sayaw, sayaw, chutay, kamot, kaway, hawak, giay, tuyok gamay. Sayaw, sayaw, chutay, kamot, kaway, hawak, giay, tuyok gamay. Ako atos langit, ako atos langit, ikaw atos langit, kitang tanan nagalangit. Ako atos langit, ikaw atos langit, kitang tanan tagalangit. Sayaw, sayaw, chutay, kamot, kaway, hawak, giay, tuyok gamay. Sayaw, sayaw, chutay, kamot, kaway, hawak, giay, tuyok gamay. Ako malipayon, ako malipayon, ikaw
ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Amen. Ako malipayon, ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaway-kaway, hawak ikiay-kiay, tuyog gamay. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaway-kaway, hawak ikiay-kiay, tuyog gamay. O niya, nganong sayawan na to ang Dios tungod kay buhi siya. Ina imong tapad, buhi ang atong Dios. Nabanhaw siya, og sa iyang pagkabanhaw, mibayaw sa paingos langit, aron pag-andam og dapit alang kanimo og kanako. Sa Juan 14, mingon siya, ayaw mo kaguol, salig ka mo sa Dios, salig mo kanako, ingon si Jesus. Sa balay sa akong amahan, daghag lawak. Muadto ko dito, aron pag-andam og dapit alang kanimo. Mahumanagan ini, balikan ko kamo. Amen? Munang mintras ang Dios mga kaigsoon na nag-andam og dapit alang kanato, naghulat sag mga pagdapit. Amen. Kisay nakabalo ng anang kantang malipayon ng Kristohanon. Kisay nakadungog nana. Wala pa gyud no? Wala pa. Sige. Ato. Okay. O niya, baliko na to ang kanta nga, ikaw atos langit, ako tagalangit, kitang tanan tagalangit, dayong atong ideklarar nga buhi si Jesus. Buhi, buhi, buhi sa kanunay, si Jesus ay buhi, buhi sa kanunay. Dayong ato nag Englishon, kay naman po tayo mga kaigsoon, para makakaton po sa in English, no? Alive, alive, alive forevermore, my Jesus is alive, alive forevermore, alive, alive, alive forevermore, my Jesus is alive forevermore. Muto baka nga ang imong igsoon atos langit? Amen. Okay, balik ko na to sa pag-awit uban ang atong kasing-kasing. O niya, ang atong mga kaigsuonan po sa gawas, tudlo-tudlo ay pumong duha diya. Namos Papa, Brother Moses. Ing na po niya, Brad, tagalangit ka. Ako po, tagalangit. Ayaw sa ding na nga, Brad, tagalangit ko. Murag ikaw, unsa ka. Ayaw sa... Diklaro na to nga, ako tagalangit, kitang tanan tagalangit. Amen? Ako tagalangit, ikaw tagalangit, kitang tanan tagalangit. Amen. Ako tagalangit, ikaw tagalangit, kitang tanan tagalangit. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaway-kaway, hawak ikiay-kiay, tuyog gamay. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaway-kaway, hawak ikiay-kiay, tuyog gamay. Ikaw anak sa Dios, ako anak sa Dios, ikaw anak sa Dios, kitang tanan anak suon. Ako anak sa Dios, ikaw anak sa Dios, kitang tanan managsuon. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaway-kaway, hawak ikiay-kiay, tuyog gamay. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaway-kaway, hawak ikiay-kiay, tuyog gamay. Buhi, buhi, buhi sa kanunay, si Jesus ay buhi, buhi sa kanunay. Buhi, buhi, buhi sa kanunay, si Jesus ay buhi sa kanunay. Atong awiton ang haleluya, si Jesus ay buhi sa kanunay. Atong awiton ang haleluya, si Jesus ay buhi. Alive, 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 alive forevermore, my Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore, my Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah, my Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah, my Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore, my Jesus
Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. My Jesus is alive. Hallelujah. Buhi ka nga Dios nga mong gihalaran. Buhi ka nga Dios nga mong gihawitan. Nakadungog, nakabati ka sa among mga pagdahay, O God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat, O Dios, nga ikaw ang Dios tuburan sa tanan namong gikinahanglan. Naa kanimo, O Dios, ang tanang mga butang. Iyak alang kanimo, O Dios, ang among kinabuhi, ug ang tanang mga butang gikan man kanimo, O Dios. Ikaw ang Dios maoy makahatag namong kalipay, kusog ug labos sa tanan kadasig sa pagpuyo sa pag-alagad kanimo, Amahan. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Moabot man ang problema, walay makapahimula, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo palang sa tanan. Moluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang among kusog, O God. Ikaw ang among kalipay, O Diyos. Thank you, Jesus. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Moabot man ang problema, O God. Moabot man ang problema, walay makapahimulag kanimo, Dios. Walay makahimulag. Thank you, Jesus. Walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo palang sa tanan. Moluhod ko sa tiilan mo, pagsimba kanimo, Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo palang sa tanan. Ikaw
akong Diyos, kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Yes, thank you, Jesus. Ikaw ang among kusog, O God. Ikaw ang among kalipay. Ang imong presensya, O Dios, mo'y maghatag na mong kalinaw, kalipay sa pagdayon na mong pag-alagat kanimo, O Dios. Thank you, Jesus. Ang imong gugma, O God, dili gayud ikakumpara sa kalibutan, O God. Ang imong kaluhoy, O Dios, dili gayud ikatandi sa mga butang sa kalibutan, O Dios. Thank you, Jesus. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masuko kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Gyud, O Dios, ang ayang simbahon ko. Walay makatandi ang imong kaluoy, O God. Walay makatandi pagkamaayo mo, Dios. Kamaayo mo, dili masukot ang kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Gyud, O Dios, ang ayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo og sa gugma mo, og sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ay katapusan, O God. Walay katapusan ang pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo og sa gugma mo, og sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Yes, Lord, thank you, Jesus. Angayang simbahon ko. Hallelujah. Ikaw lamang among gisimba, O God. Ikaw lamang among gihalaran. Ikaw lamang, O Dios, ang among giawitan, pasidunggan, among gibayaw sa among kinabuhi, O God. Tungod kay gikan kanimo ang among kinabuhi. Ang tanan nga niag kanamo gikan kanimo, Dios. Ang kusog gikan usab kanimo. Salamat, O Dios, sa imong pagatiman. Salamat, O Dios, sa imong pagbantay, pagproteksyon. And thank you so much, Lord, sa pagpanalangin kanamo, sa among paghalad, sa among kinabuhi, sa mga pagdaig, pag-awit, pagpasalamat kanimo. Alang lamang kanimo, O Dios, ang mga pagdaig. Alang lamang kanimo ang mga pagpasalamat. Dungog himaya, alang lamang kanimo, sa ngalan ni Jesus. Ang tanan nga Kristo ang magiyong amen. Amen. Ina mo tapad panalanginan kas Ginoo. Amen. So ato tas pagpanglingkod mga igsuon ko sa Ginoo. Na bless ba ang tanan sa mga mensahe sa awit nga atong giawit para sa Ginoo?
Amen. Dalaygon gid kay atong buhi nga Dios nga sa dihang makadungog ta sa mga awit nga kanang makapauyog sa atong kasing-kasing, di ba? Unsa atong bation muratag Mariles, magaan ang atong pamati. Amen. So ato ta sa laing bahin nga mao ang paghatag og kadaugan. So kadaugan kibalo ko nga kitang tanan nagmadaugon. Amen. Nagmadaugon jud ta kay naa man ta diri. Kay wala pa ta nato ara gitas ato nagkadaog jud ang mga gipanghuna-huna nato dito mga buluhaton, pero kay naa man ta diri madaugon jud ta kay istanan kay wala ginato si piyata ug paghatag og kanang panahon ang atong buhi nga Dios nga maoy magbubuhat sa tanan. Amen. So kinsa ang gidasig nga mohatag og kadaugan? Kanang kay wala man ni naka-schedule pero inigumanon niya mo schedule ta. So ayaw ka ulaw igsuon kay usa nga atong gipasidunggan ana atong buhi nga Dios. Amen. Dili ta angay maulaw nga kanang muhatag og kadaugan ari sa atubangan. Normal man jud na nga mabati ta kakulba. Amen ba? Agi man jud na nato. Mukurog ta nya kanang muhilak ta sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Kanang muhilak ka ba nga nagmadaugon jud ko Lord nga kumpleto na mi nga nangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Amen. So kanang akong ihatag ang panahon kung kinsa ang gidasig nga muhatag og kadaugan, pero kay mga bag-o pa man kay ta diri mo na nga kinahanglan pa jud natong tawgon. Amen ba? So akong ihatag ang panahon ni Ate Madeline nga muhatag og kadaugan kagahapon, karon nga okay na siya atong ihatag niya ang panahon sa paghatag og kadaugan ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi natin Madeline. May buntag ka natong tanan. Nya kanang kay bisan og dili ta andam pero andamon dai nato. Kay kuan kanang ako ding kadaugan sa akong kasinatian kanang pasalamat ko sa Ginoo kay kahapon nang laan kay kung lawas man niya kanang luyag istanan ko niya kanang na ako gipamati ba niya siningan nga sige lang sa kog ampos Ginoo nga kung palaban pud ta dayon sa tambal kung dili ta mga yug as Ginoo mag-unsa man sad na di karon nang naikabalaka pero kanang wa ra sad pa kay kanang Ginoo bega hatag nato niya pasalamat ko sa Ginoo nga kanang pagmata nako ganina okay na kaistan akong gipamati nya kanang uban sa akong mga anak nga maayo kay panglawas ra nya bisan usag gyud gidasig sa akong kagalingon nga bisan malapas ta sa tawhanaw natong kanang kinaiya ako yung pangayos Ginoo nga kanang maayong panglawas sa matag adlaw pagkaon nga iyang gihatag dako na kay nang grasya nga iyang gihatag namo natong tanan di ay di kay ako ra oo ta akong kadaugan. Salamat. Praise God sa mga kadaugan nga gihatod sa atong igsuon nga kagahapon naglain iyang lawas pero karon God is good. Okay na. Amen. Inana ang Dios nga moayo ka nato kung unahon nato siya. Amen. So ato ta sa paghatag og special number niya ako lang gihangyo ang mga kababayenan. Kita ang mohatag og kanang awit para sa atong buhi nga Dios kay sunod ani atong schedule ang kuan kay mga beginners pumanggid ang kuan ba niya kanang naputi times ato pwede ra gid kita mag-search og mga kanta mga Christian song ana mong gawas na diya mga not stop gani nang uban nga Christian song kanang worship song Bisaya manggawas na diya mga Christian song di ba so arita mga apelas Pamila si Mama si Lisa o kanang de Eden o atong awitan ang atong buhi nga Dios. Amen. Sa arita diri sa tubangan. As Mama. Deo. Say na bawaan dito sa cross. Kung kaan ang kabo. Pwede na po.
Drum si Mabibi. Tumate. Ba? Okay, aniya kami sa inyong atubangan aron mohalad kami awit para sa tumbuhi nga Dios. Naguluhan kani og didto sa cross. Mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mangalagan, kay ikaw ang ipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-andos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami aniya, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Amen. Sa itong palagpakan ang Ginoo sa mga kababayenan. Amen. Kay tanan mga igsuon ko sa Ginoo. So ato ta sa laing bahin mao ang paghatag og pulong sa Ginoo nga pagadadon sa iyang alagad Pastor Gideon, og atong ihatag kani ang panahon, og atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi siyang alagad.
Mayong buntag, no? Ay buntag. O akong gihangyo ang matag usa na adgyud tay Biblia naaman sa cellphone o kaha naaman sa papel. So dunay Bible pa dire kaysa may wa pay Bible. O niya wala mo Bible sa inyo no? Wala. Kanina lang. Mao na inyo hadad-on. Kana daday niya na inig ulit ninyo. Kay bag-o pa man na siya. Sige. Ang ato ang nakatunan sa miaging Domingo may tungod gyapon sa pagsimba. I hope nga katong mga pulo nga atong nadunggan ato tong gihinumduman sa tibok semana. Adunay unom ka adlaw nga nanarbaho ta para sa atong pamilya o sa atong pagpanarbaho anang unom ka adlaw ang dasig sa Dios nga ang atong madunggan nga mga pulong sa matag Domingo ato nang hinumduman, ato bitaw nang reviewhon. Ang atong nadunggan sa miaging Domingo mahitungod sa pagsimba. Unsa pay mga pulong nga atong pwedeng mahinumduman sa miaging Domingo mahitungod sa pulong pagsimba. Dunay saad ang Dios kung simbahon sa tao ang Dios. Dunay buhaton ang Dios kung simbahon sa tao ang Dios. Aniya dunay gitoy saad sa Exodus 23 man siguro to. Exodus 23 ato sa tong tagaan og pagtagad. Exodus 23:25. Murag na atos 25. Mao ni. Simbaha ako ninyo nga inyong Dios og hatagan ko kamog pagkaon og tubig. Ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Kasagaran sa atong nasabtan, ang sakit mauraning kaning lawas. Kung lawas na gani magkasakit, murag mauranay kasagarang nasabtan sa tao magkasakit. Daghang kaayong hinungdan nga nung magkasakit atong lawas. Kung naa kay diferensya sa kung sa lawas maghisgotag sakit, kung naay samad like kagabi dunay napakag-iro no sakit gyud to. Kanang matunok sakit yun na siya. Kung ma-unbalance ang atong lawas na ay mga hilanat, dunay ubo, magluya. Munang atong mga katigulangan kaniadto ang ilahang panultihon dayon sa mga taong naay kaluyahon or naay kanang nagluya, moingon dayong nagkasakit. Diba no? Nakisay nakadungog anang nagkasakit. Kitang tanan. Kita po'y nakabalo sa taan ng pulong nagkasakit. So kining atong lawas, maura ni kasagaran nga atong nadungga na sabtan, dali kay natong masabtan nga kung moingon na gani nga nagkasakit, moingon dayon natong huna-huna nga lawas gyud na. Pero kung imong tan-awon ang Biblia, tanang bahin sa ato ang kinabuhi, tanang bahin sa atong pagkatao, pwede siyang magkasakit. Adunay tulo ka bahin nga gihisgutan diha sa Biblia, tulo ka bahin sa atong pagkatao nga pwede siyang magkasakit. Kining tulo ka bahin ato gyud ning hinumduman ug mao ni dapat atong itudlo sa atong mga kabataan. Kining tulo ka bahin, tulo ka parte sa atong lawas. Ang giingon diha sa Tesalonica, okay, ana ra sa Tesalonica kapitulo 5. Before nato tutukan ang mensahe sa Dios nga angay natong masabtan karon. Unang Tesalonica kapitulo 5:23. Ang sa giingon, mas nindot po ning nasa cellphone kay dali ra kayo ang cellphone. Katong naay cellphone nga di kamera pwede rang downloadan ako aning na ako'y Bible diri. Nindot na atong Bible pod sa app sa cellphone. Unang Tesalonica kisay mga makabasa naay microphone. Okay. Unang Tesalonica 5:23. Sige, basaha. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Okay. Ang tibuok na tong pagkatao gibahin ni sa tulo. Ang tanan mayong tulo ka bahin ang atong pagkatao. Una, espiritu, ikaduha kalag, ikatulo lawas. Ang gikinahanglan sa lawas, tubig o
pagkaon. Bisti. Unya, ang gikinahanglan sa kalag, walay lain, pulong sa Dios. Ang gikinahanglan sa espiritu, relasyon nato sa Dios. Kaysa dihang doon na tayo relasyon sa Dios, ang balaang espiritu makapamuhat. Kay ang balang espiritu, matud pas diskusyon ni Apostol Pablo diha sa Roma Kapitulo 8:16. Ako ran check upon kay basi og nasayop ko. Labi na sa ato mga kigsunan nga nag-take note, pinaagi sa ilahang pagsunod sa atong pagsimba o pagkiguban pod sa atong pagsimba ngadto sa Dios. Kay dili lang kay kita raang nagsimba sa Dios. Hinining taknaa. Kun dili pati usab ang atong mga kigsunan nga nagsunod sa social media, sa Facebook, sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. So nag-take note sab sila. Roma 8:16. Makighiusa ang maong espiritu, kanang pulong espiritu nga dakog letra, capital E, naghisgot na siya sa balang espiritu. Kung makabasa kas Biblia og espiritu nga ang gigamit, gamay nga E, naghisgot na sa atong espiritu or sa mga daotang espiritu. Pero kung dako ganing litra nga E, nga espiritu, naghisgot na sa Holy Spirit. Natong hinumduman, dunay tulo ka Dios nga gihisgutan diha sa Biblia. Usa ka pulong Dios, pero dunay tulo ka Dios nga gihisgutan diha. Una, Dios Amahan. Ang tanan mayong Dios Amahan. Dios Anak. O Dios Espiritu. Unya, puro na sila nagapanglihok sa pagbuhat sa kalibutan. Amen ba? Ang anak, sa wala pa siya matao, gitawag siya pulong. Ang pulong ubang sa Dios o ang pulong Dios. Munang ang anak Dios. Okay, 100% siyang Dios si Jesus. Si Jesus 100% nga Dios o si Jesus 100% nga tao. Muna sa ato ang pagpanahon, dual citizen. American citizen, Filipino citizen. Wa pa man ta kaatog Amerika, Filipino ra gyud ta citizen. Ana ra gyud nato, usa ra gyud. Pero kay na rehistro man ta, kanang nahiusa man ta kang Kristo, kabalo mo, do na tay citizen. Citizen nga naatas langit. Tagalangit ta. Inay mo tapad tagalangit ta. So klarohon nato mga kaigsuonan nga ang ato ang lawas tulo ni sa kabahin. Kabantay mo ng itlog. Kita magitag itlog no. Nagkaon pa man gani mig itlog kaganina. Kanang itlog tulo na siya kabahin. Ang yellow og ang puti og ang tipaka. Di man na matawag itlog kung di man na siya mabuhi nga itlog kung walay tipaka. Kakita mog itlog nga ang tipaka humok. Di gyud na mamiso. Mura og usay tawag ana kanang humok. Ang itlog nga buhi, ang itlog nga insakto, do na say tipaka, langit-langit og ang pughak. Pero inigmataw siyang piso ang mubulag ana kanang tipaka pero kanang langit-langit og kanang white og ang yellow magkuyog yun na kay mao nay mahimong piso. Pero ang tipaka magpabilin mo bulag na siya. Maunay gipakita sad nga insakto nga kana bitang kapariha sa atong lawas. Kining atong lawas matud pa sa Biblia mubalik yun ni siyuta. Pero ang atong espiritu kalag mga tubang yun ni sa Dios. Amen. Onya isa ni siya mahimong langit nung lawas kanang espiritu ug ang kalag. Unya ingon dito nga hinaot unta nga walay makit-an ang Dios. Walay makita ang Dios nga sa lawayon sa tibok nato pagkatao. Wala untay makit-an ang Dios nga sa lawayon diha sa atong espiritu. Sa lawayon diha sa ato ang kalag ug sa atong lawas. Mao nang tudluan ta sa Biblia kung unsaon aron walay sa lawayon ang atong espiritu. Unsa man ang espiritu? Espiritu nga nakigiusa sa balang espiritu. Amen ba?
Og ang atong kalag, ang pagkaon ana, ang pulong sa Dios. Muna ingon si Jesus nga dili mabuhi ang tao sa mga pagkaon lamang, sa pan. Kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Kay kinahanglan man gyud kining atong kalag mabuhi. Kay kung dili ni siya pakanon sa pulong sa Dios, dali ni siyang magkasakit. Kabalo ba mo nga ang kalag, unsay naas kalag? Muna pagbati. Kanang pagbati, maunang kalag, maunang kita. Amen ba? Ang kalag nga dili maalahin sa pulong sa Dios, kung imong lantawon, lain-laing yung nagkinaiya. Pero kung ang imong kalag o ang akong kalag maalahin sa pulong sa Dios, pareho tag kinaiya. Kinaiyang gikan ni Kristo. Mo bitaw nang kung ang tanang Kristohanon nakabaton og kinaiya ni Kristo pinaagi sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, pareho gyud ang tanang Kristohanon. Amen ba? Mao nang naay kanta nga, malipayon ang Kristohanon, bisan anay alantoson. Sa pag-alagad magapadayon, ang tinuod nga naay kinaiyang Kristo, mupadayon gyud sa pagpangalagad sa Dios. So atong nasayran nga kining atong lawas, tulo ka bahin, amen ba? Di nato ni kalimtan. Unya mo ni atong gamiton sa pagsimba sa Dios. Mao ni ang gihasaaran sa Dios nga iyang panalanginan. Sa panahon nga mo simba ta, ingon ang Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, kung simbahon ko ninyo, kung simbahon ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, hatagan mo niyag pagkaon. Hatagan mo niyag tubig. Og ayuhon ang inyong sakit. Dili lang sakit sa atong lawas, kundi sakit sa kalag. Sakit sa pagbati. Kaya nga naman, daghang mga Kristo, daghang mga tao nga mayog lawas pero dautag kalag. Bati og kalag. Kihatan ragani mo yung nganong ningat man ka. Pasumbag ka. Kabantay mo nga. Naay mga lugar nga magbantay kanang nakaagi kog lugar mga kaigsuonan nga nilantaw ra ko unya nilantaw ra ko ba. Paglantaw nako kiduol man kog sayatag ko aning kumo kay nganong mitutok kuno ko. Dautag yung kalagtawan. Nay mga tao. Oh, kabantay mo, abi ni mo naaranas laing lugar, naapunas balay usahay, labi nag misunderstanding ya, mututok ka mo ana daw yung asawa, o kahay mo ba nang tutok ka. Kabantay mo. Dautag kalag na. Kinahanglan ng ayuhon, walay laing makayo. Ang makaayo ana mga kaigsuonan, kabalo ba mo? Ang pagsimba sa Dios. Di man igyod ang gisaad sa Dios diha sa Exodus 23:25, ang wali sa miaging Domingo. Di ba mao man toy mensahe sa miaging Domingo? Exodus, ikaduhang libro sa Biblia, Exodus, kapitulo 23, versikulo 25. Unsay giingon? Simbahan ninyo ang Dios og ayuhon mo niya. Ang giingon diha mga kaigsonan, ingon diha kung simbahon nato ang Dios, tagaan ta niya pagkaon. Dili lang sa pisikal nga pagkaon, material nga pagkaon, kundi mensahe nga mo'y pagkaon sa atong kalag. Wow. Makigsulti ang Dios sa atong kinabuhi. Mo nang kabantay ta nga damurtang mo simba, damguhon tag mga maayong damgo. Pero kung watay simba-simba, dautan ang damgo. Unya, narabay patuo-tuo sa una, moingon dayon, murag gipukaw kus kalag. Dili lang unta mamukaw ang kalag. Manuktok dayon. Wa gyud sa Biblia. Okay. Maghisgot ta karon unsay trabaho diha sa pagsimba. Kay mao man ay ato gyung praktison. Ato ang tun-an, ato ang kanang katunan, ang pagsimba. Kining pagsimba nga gisgutan sa Biblia, trabaho ni nga way katapusan. Amen. Kung mingon tang trabaho, dapat atong eskwelahan, dapat atong i-master, dapat atong bansayon, anaron ang atong kaugalingon. Kay mao ni siya, kung mo-apply kag trabaho nga wala nimo kat-uni, adi gyud ka katulin. Mao bitaw nang ang usa ka batan-on dapat siyang mag-eskwela. Inig-eskwela ning high school, musuod sa college. Inig-human sa college na apay gitawag masteral. Dapat i-master niya ang iyang kurso, ang iyang kurso nga diin maoy iyang trabaho. Kay lison man kaayo nga ang imong kurso kanang
electrical. Unya ang imuhang trabaho. Driver. Lesson kayo. Driver. O kaha, ang imuhang kurso, piloto. Unya ang imong driban, barko. Apertig yung layo Di man mulupad ang barko. Mao na nga, kinahanglan yung i-master na to ang trabaho nga atong sudlan. Unya ang trabaho nga atong bansayon karon way lain ang pagsimba. Amen. Kining pagsimba nga gihisgutan sa Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, trabaho ni mga anak sa Dios. Dili matrabaho ni sa dili anak sa Dios. Kabantay mo, ang tao nga dili mahimong anak sa Dios, di gyud na ganahang mosimba. Hello. Di gyud na ganahang mosimba. Kung naa gani magwali, naa gani magsimba, kana sila hilasa na. Pero kita nga mga anak sa Dios, kung makadungog tang dunay nagwali, dunay nagsimba, nindot ka himong bation. Malipay ka. Mayroon ka nga, may untag maka-apel ko, may untag maka-join ko. Kana mangandoy ang imong kalag. Kining pagsimba gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, last book of diha sa Biblia, mga igsoon, gihisgutan diha nga ang pagsimba mahitabo ni hangtod sa gingharian sa Dios. Og ang tanan nga nakasuod sa bag-ong langit, bag-ong yuta, magsimba siya sa Dios. Wa na siya buhaton gawas lamang sa pagsimba sa Dios. Onya kung ikaw nga moingon ta nga nagtuo nga makasulod og langit, unya wa di ta mag-practice unsaon nato pagsimba. Wa ta magtuon kung unsaon nato pagsimba ang Dios, mga kaigsunan. Magnganganga ta dito sa langit. Kabantay mo anang kanang trabaho nga wa kakakaton. For example, even sports, mo apil kag basketball nya wa kakabalo. Pasahan kag bola unya magdangag-dangag ka dito, maigo ra kas bola. Munang i-practice yun nato ang matag trabaho nga atong sudlan. Diin ta, mga igsuon, gitudloan sa Dios kining pulong pagsimba. So atong hisgutan kining pulong pagsimba. Kay kung dili nato bansayon o tun-an ang pagsimba, ang mahitabo magud ana magkaguliyang, magkagubot. Like sports. Kung musud kag sports, mo apil kag duwa, unya wa ka kabalo, agubot kay dula oy. Munang uban manuntok. Kabantay ka ana sa YouTube. Muglantaw ka ana mga basketball, volleyball. Ang uban nga what you town kabalo unsay role sa sports, manuntok, maniko. Ang uban mga na gyud moingon usa man ni basket ni or boxing. Mana nga wa may kalibutan sa roles. Mana ang magkaguliyang. Si Apostol Pablo doon na say hanay nga mensahe diha sa Unang Korinto kapitulo 14. Unang Korinto kapitulo 14. Okay. Ablihi inyong Biblia diha sa Unang Korinto kapitulo 14. Onya 26. Okay. Ang giingon diha kahusay diha sa simbahan. Ang tanan mayong kahusay. Kung mayong gayong kahusay nagpakita ng malinawon. Wow. Ang gipasabot ko mga igsoon, mao nga inigtigom ninyo ang uban mag-awit. Amen ba? Ang uban magtudlo. Ang uban magwali. Naigiingon diha nga ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali. Pangutana, kung magdungan na silang tulo, perting yagawa? Tama ba? Na ay mag-awit, ako po wali po diri, na apoy magtudlo. Yagaw kaayo. Amo ti pasabot, hanay. Okay, naay time sa naay time sa pag-awit, naapoy time sa pagtudlo, naapoy time sa pagwali. Ang uban magsultig lahi nga mga pinulungan, kay doon na may mga actually ang Biblia manggod, dili gyud na siya Cebuano. Dili po gyud na siya in English. Gikan na sa pinulungang Grego. Hebro. Dili na atong pinulungan. Mao na nga kinahanglan dunay mo translate, dunay mo pasabot. Dalaygon ang Dios nga niabot diri sa Pilipinas ang pulong sa Ginoo. Pag abot sa pulong sa Ginoo diri sa Pilipinas, gitranslate na daan. Doon na nay mga maayong balita, doon na nay sa English pag good news.
Pertinandaghan na nga translation about sa Biblia. Kung imuhang i-search, pag adto na ko sa Iloilo, naapod sila'y Biblia, pero dili Binisaya. Hilonggo. Ari po kas Bicolano, naapoy Bibliang Bicolano. Pag abot na ko sa pagseminar namo sa House of Bible House, kanang Bible House distributor na sa tanang mga religious books. Kanang Bible House, kung mangita kag klaseng mga Bible dito naa dito. Naagyo dito tanan sa Bible House. Unya ni seminar mi para makadawat mi og libreng Bible. Nakadawat kani kog 200 ka Bible. Sa kag 200, unya kung palito na siya 400 na biyak na karon. Unya gihatag ra ng 200. Mo nang nakadistribute ko sa Bohol, sa North sa Cebu, unya sa Cebu City kanang 200 ka Biblia. So dito na ko nakitaan nga daghan kayo mga translation sa Biblia. Nganong gituyo na aron ang tanan makasabot. Kay dili man gyud ta ka trabaho kung di ta kasabot. Kung paayuhon kag sakyanan nga wa ka kasabot, magguba na lang ng sakyanan. Masamot tinuod na guba. Pataka ra kag lubag diha, pataka ra kag tangtang, magguba ang sakyanan. Pero kung kasabot ta unsaon pag-ayo sa sakyanan, daling maayo ang sakyanan. So mo nang kinahanglan nga masabtan gyud ang pulong sa Dios. Kay ang tao nga makasabot sa pulong sa Dios, makabuhat gyud siya, makapahimaya sa Dios, mga kaigsunan. So dinhi giklaro ni Apostol Pablo nga diha sa simbahan, the time of worship, naay time sa pag-awit. Mo nang naatay pag-awit kaganina, unya naatay gitawag kanang pagdasig. Amen ba? Unya kining pag-awit, mga kaigsunan, wa gyulain nga mo una anak kundi katusang nakakaton. Sa mga kami nakakaton kami mo milid ninyo. Pero wala magpasabot nga kamo ang gilid mo abot og 5 years, 10 years, dili gyapon ta kabalong mulid. Ang mahitabo ana, mga kaigsunan, sa tanto natong kanta, sa tanto natong halad sa Dios, sa tantong pagdaig nato sa Dios, mamemorize nato ang mga awit, mga igsuon. Pero dili nato mamemorize ang mga awit kung sa atong pag-awit adlaw Domingo ra. Unya sa Lunes ug Martes ang atong paminawon dili mga langit nung mga awit, maminaw tag sana dalawa ang puso. Wa na. Unya ini ka Domingo na sad alkansi kayo kay sa usa ka semana, usa ra gud ka Domingo. Usa ra gud ka adlaw ang iyas Ginoo. Unya mas daghan gud ang adlaw para sa tao. Unya unom ka adlaw sige kag paminaw sa wordly song. Magnganganga ka inig awit pang Ginoo. Mana nga matag karon og unya gikan Lunes hangtod sa Sabado, kanunay natong gipaminaw ang pulong sa Dios, ang mga awit. Susiha, napatoy awit nga tawag sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilak, nindot kayo. Kisa maminaw ka ng mga wordly song. Dapat mga worship song, mga awit magkalangit. Aron inig halad nato, inig awit nato sa Dios, mga kaigsunan. Kuan kanang dili takabado. Amen. Dili takabado mo makahatag ta sa atong kasing-kasing ug sa atong nauna kanang mayong susiha Ginoo. Unya kung wala ka kabaloan ng kantaha, ang imong nauna unsa dagoy sunod? Susiha ako umusak turon. Dili ka kahalad sa imong nauna, di ka kahatag sa imong kasing-kasing. Kabantay mo, mga kaigsunan. Sa ako ang pagdumala, daghan nga simbahan nga diin ko gipadala sa Dios. Kanang kami gyud nagsugod ba? Okay. Diha sa Pardo, wala pa nay simbahan. Sa una, ang istorya mao ni. Before pandemic, life coach ko sa mga pulis, kanang awit tugtudlo nila ba sa mga pulong sa Dios diha sa CPPO. Muna nga ang tanan nga mga before sa una kanang mga mag-checkpoint nga mga pulis, mga probinsyang mga pulis, like diri sa dapit sa norte, dapit sa diri sa south, kung mag-checkpoint gani ang mga pulis, makaila sila nako kay nagtudlo man ko nila, kay ipadala man na sila sa
dito sa main sa CPPO. Unya, dunay pulis nga kaniadto perting gubuta ang kinabuhi. Unya, sige sa pangutana nganong nagsimba man siya pero gubot ra gyapon. Uyab dito, uyab diri. Iyang asawa mo to nga mura pugdi. Mura ginana off and on ba? Samtang sige siya paminaw inigwali nako kay 15 minutes ra gud akong wali. Imagine na 15 minutes ra akong wali. Unya ang nakanindot ato murag every Thursday to bis no? Every Tuesday, Thursday, Huwebes. Karon pila ka bulan kong nagtudlo sa mga pulis dunay nindawat. Unya karon nag-eskwela masag pastor. Munang naa sa Pardo. Karon ni abli ang iyang simbahan, ang iyang balay gihimo namong tigumanan sa maani. Wa man gyud sila nakatunan. Kailang nakatunan lagi katong mga wordly song. Mga in English pa. Nindot pa kaayo. Unya uso pa man tong katong sa tong pusong bato. Asa to? Tantan. Asa to isang na? Di ko makatulog. na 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 na. Maunay ilahang kuang gyud murag paborito ba? Ang nahitabo pag sugod na og simba kay nagsimba na pre agud ani. Pag simba, doon na may gitudluan. Doon na ko'y gitudluan unsaon pagdalang simbahan, doon na ko'y gitudluan unsaon pagwali, unsaon pagsabot ang Biblia, unsaon paggamit ang Biblia. Doon na ko po gitudluan unsaon pagkanta. Karon nakakaton na. Karon ako na siyang gi-schedulean nga siya mo dala. Kay mao lagi na ang giingon sa Biblia dapat naay kahusay. Dili man mahusay ang pagsimba kung walay makakaton. Mo nang dapat naay gitudluan. So sakripisyo ko kay nagtudlo nila. Kaya nga naman, kabalo mo sa opera, magdala ko, ako'y mo wali, ako'y mo gitara. Ako'y mo kanta, ako pa'y mo gitara, ako pa'y mo wali, murag ako tanan ba? Karon kay naa man po'y simbahan sa Tarcom. Wala pa man po'y nakakaton, yang asawa, di pa gyud siya nakakaton pod sa una. Ako gyud gitara, ako po'y kanta, ako po'y wali. Pati kapuya na, gikan sa buntag, hantod sa hapon, pag-abot diri sa Pardo kay wa magyapoy nakakaton. Ako gyapoy gitara, ako gyapoy kanta, ako gyapoy wali. Hangtod gitudloan ko sa Ginoo nga ang akong nakatunan, akong itudlos uban. So nagtukod kog basic pastoral. Nagtudlo ko sa mga tao, unya dili lang sa wali kun dili sa kanta. Karon duna nay mga babae nga nakakaton na sa pagkanta. Unya di ko kalimot ato mga kaigsunan nga nagitara ko. Kay inaani ra gyapon dool ra kaayo. Gamay ra kaayo. Pero karon dako na kayo kay ngano man na man sila kwarta kay pulis man siya. Nagtukod siya sa simbahan second floor. Pertin nang linduta. Ang naitabo katong wala pay simbahan, kami pay nagdala, ako pay nagtudlo. Ko na ning wala toy mic stand, naman tay mic stand. Ang nahitabo ato katong ako pay mo kanta na itigunit. Katong mo gunit, sayaw pog apil gagunit. Murag iya ko gisayaw. Berti laging enjoy kayo ba? Kanta po ko pasingot yung maayo, mura po ko basket nga. Perting yung haguag yun. Kanang bagsak yun kay ko ang lawas. Imagine gikan sa buntag, hangtod sa hapon, hangtod sa gabi. Uni ako pa'y mo drive, nagyong kausang nga drive ko mga kaigsunan. Mura na kong madagma, perting na yung kapuya. Unya, ang ako gyud gisakripisyo nako ang tanan tungod kay maayo ang Dios. Nahigugma ang Dios, dunay plano ang Dios. Di ko mo sakripisyo kung wala pay plano ang Dios. Sa diha nga nanay nakakaton, lipay nako nanay nakakaton. Nanay kabalong mulid. Ang problema pod kay yabag man. Di ako silang gi-voice lesson. Kana usaon para matuno. Ana na tuno-tuno na. Oh, natuno mag-voice lesson niya ta, mag-practice niya ta. Karon ang naitabo kanta na siya. Ang kanta niya katong nagahilag. Duyog ko. Unya sabayan nako nagahilag. Lingihon ako ba kaya aron maabot pag microphone kay usa ra pod microphone. Di naduga nalimot man siya. Sige ko ana gipiyon ako. Kay nalimot naman siya. Ako ang giampo siya. Karon,
Nagahilak, ay nagahilak. Ako amang tingog ni dako ni anak ko kugod kay ang microphone day gibutang din si ako ang baba. Nalimot ba sa lyrics. Kuyawan ko anak ko kugod. Ya kabalo ba mo? Nami gampu nga adik kay sabo. Buang ba? Di gampuan na mo. Unya gampuan na mo. Gipalingkod na mo ana dayang gipuan. Gampuan na mo ana. Alihans. Unya samtang nga gabukar mo dapat kami mo review, kami mo ampo gnanang mga buang magbuka gyud ang baba. Uy, paglantaw na ko ni kalma man. Dipiyong ko. Magbuka gyud ang mong mata dili baba nga kanang mga buang ba? Kanang mabuang. Kung mo review mig daotang espiritu, magbuka gyud ang baba. Among mata nganong baba. Magbuka gyud amo ang mata. Ampuan, pandungan. Niya gi-rebuke ang kuan kanang adik sa drug. In Jesus name. Pagliklan ako, kalma man. Di piyong ko. Pagbuka na ko nawa man. Gaampo po day nako. Ako po day gipandungan nawa gyud. Tingala ko nga, uy, nawala man. Nipiyong ra kog kadali nawa pag ana nako igapandong. Balos magpandong, buang yun. Pero kabalo mo unsa sa sigig feed sa pulong sa Dios, nahimong pastora. Oh, naimbaro akong balibo. Sige rag yung giwalihan, sige rag yung gidalas mga pangkampo. Karon ang katong mga yabag, dili na yabag og tingog. Nindot na og tingog. Diha sa South Hills, grabe ang sakripisyo, grabe ang sakripisyo kay klasikog Merkulis. Unya trabahog tibuok Sabado. Trabahog yung tibuok Sabado. Unya Domingo na sad sa hapon, ako na po'y magdala kay plastada naman dito ang pardo. Plastada na sad ang tarkom. Murag kami ragboy nagsugod ba, grabiha lagi kami akong asawa. Maingon gid akong asawa, murag gyud na kay time nako bes. Ay sorry po nako pinagsa. Madto mi sa Siraw. Sorry na akong pamilya, matumig SM, mga on mi sa mall. Anya sa usa ka bulan may nalang yung naikausa. Naagi mga pila ka bulan wa gyud mi ka kabanding-banding na. Kay ngano ang akong naong naas ministry. Nya usahay mangutana siya sa paita gyud na ministry dai. Ti paita gyud. Magtingala. Pero mauda itoy training sa among kinabuhi nga kami mo sakripisyo para daghang makakaton. Pag diha Starcom, grabe kadaghanang nakakaton diha. Daghan mga pastor. Diha Pardo, naanay mga pastor, naanay mga nakakaton. Diha sa South Hills, pertinan din daw ta eh. Sa Tarcom, South Hills, Opera, nagsugod na sa sakripisyo. Kaya nga naman, dili gusto ang Dios diha sa simbahan, walay kahusay. Buot ipasabot, naay kabalong mukanta. Unsay giingon din he? Kahusay diha sa simbahan, ang buot ipasabot mao ni. Mga igsuon, inigtigom ninyo, ang uban mag-awit. Ang uban magtudlo, kay pertig yung pugkapuya nga, kabalo ba mo? Kung priha sa unang nga sitwasyon, murag dili na ko kalahutay inani akong pangidaron karon. Kay ako'y modala sa alas 9 hangtod sa alas 12 sa opera. Kas-kas gyud maas gitara nya, kanta gyud. Pag abot dia sa Tarcom, kanta na sad ini kahapon, wali na sad ini ka gabi pardo na sad. Unya pagkaugma Bible study na sad. Pertig yung kapuya. Mao na nga ingon din hinga ang uban mag-awit. Unang ang uban magkat-on mag-awit. Ingna imong tapat pagkat og awit ha. Ayaw na tong kuan, katong wordly song, ayaw na to paminawa. Unya ang uban magtudlo. So munaay mag-train ko diri unsaon pagtudlo ang mga bata. Unsaon pagtudlo mag-train ta una gyud ana voice lesson kanang tudloan ta unsaon pagkuha sa ato ang tingog nga dili nato kanang dili bitaw kapoy. Kay naamang goy kanta nga tag-as nga perting kapuya. Murag wa na kay hangin ba? Munang bubukad atong ilong bukad pa. Mubukad. Wala na. Pero kung kabalo ka,
sayon ra kay na kay kuhaon man nimo ang hangin sa tiyan. Dire. Mupagaw sa magaghangin. Ana. Tudluan lang tamo ana unsaon pag-develop ang inyohang tingog. Nya inon din he. Bayti City kundo na maura ni. So din he imong makit-an diha sa simbahan na ay mag-awit. Ang tanan mayo mag-awit. Magtudlo. O niya na ay magwali. Di gyud mahitabong walay magwali diha sa pagsimba. Now, sa dagway sa pagsimba nga gipakita diha sa Biblia, naagoy mga instrument. Amen ba? Kay naagoy pagsayaw, pagtugtog sa mga saba nga mga instrument. Naay mga tambol, mao nang naatay drums, nya naatay gitara. Unya every Saturday do na tay gipraktisan. Kagahapon sila inday mo ning tunga. Unya luoy ko sa ilahang kamot tinggahiam kanano. Tinggahia. Iko nga i-practice jud sige. Gani ako ang kasing-kasing, akong giingnan sila, pwede ninyo dadon ang usang keyboard. Pero makapasalig mo nga way mo gunit lain kamura. Pero kung naay mo kaw-kaw ana, ayaw na lang. Kay maguba mahal biya na. 18,000 biya na siya. Dili na siya mapalit og 15,000. 18,000 gyud na siya kanang gipartisan namo. Sayang. Asa man ta makakita ana. So muna nga gipialan man ta nas Ginoo ato nang ampingan. Unya dili po nato na mampingan kung wa po'y nakakaton lahi imbuga ng pialan tang way nakatunan. Wa ta magtudlo muna mo hago gyud mi. Unya mohago sad ang atong mga kaigsuonan, ang anak aso igsuon ang nintunga karera. O ko kay katutok kagahapon kay naman po'y gikinahanglan akong gilakaw kahapon. At least na ako'y natudlo nila. So inana gyud. Naay magtudlo, naay magpatudlo, naay mag-awit, naay magwali sa pagsimba. Unya, giklaro diha mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan kung imong tan-awon ang YouTube, ang Googles ba? Lahi-lahi og mga dagway ang lahi-lahi ang gibuhat sa pagsimba sa tao. Lahi-lahi. Sa Pilipinas, pertindaghanang lain-lain ang pagsimba. Labaw nas gawas sa nasod. Kabalo ba mo ang India, ang ilang gisimba, baka. Oh, ang ilahang makakita na sila og baka nga mura og nay puntik-puntik diri. Maura yung ilahang haladhalaran. Kung imong lantawon sa una, murag ako ra may kurukaraan, ambot lang si Brad Moses murag karaan ay 80 na may edad. Kay sa una, actually sa pagpangalagad, murag daghang kay kong nasinatian. Kay nadunggan ako sa una kanang diwata. Kisa may nakakuag diwata. Dulo diwata. Na gani uban mo simba og pangpang. Ato sila maghalad. Nanulod kog bangag sa unas Negros. Nakakita kog pangpang nga dunay estatwa. Daan nagporma dito. Dito pus bangag dito sa Barangay Santo Niño. Naapoy ko aning bangag dito nga naon na po'y estatwa. Unya bunguton. Unya ang nahitabo naapoy kulukan dila kung naa gani tuo-tuo na sa una gyud. Wala pa'y Christian sa una nga nagwali sa una. Wala pa. Naay sa una gitawag charismatic. Parte tong kusuga ang charismatic sa una. Nya ni suday ang aglipay. Aglipay, di ba? Kako mo aglipay. Yang UCCP. Ya mo nay ako agyong namatikdan nga naagyoy patuo-tuo sa naagyoy mga taong nagsimba na sa una nga wa gani kabasag Biblia. Buti pasabot pataka na lang sila simba. Kay ang Biblia magyoy mo'y nagtudlo unsaon pagsimba ang Dios. Amen ba? Muna nga ang uban sad nakakita kog tubod nga naa ditoy gihalad. Nagihalad nga mais kusayanga sad aning mais. Nya sunod na pug tuig kay nganong mo adto mig mga tubod kay mamingwit mamigbais. Di ba? Bais. Sana kasili man ang uban ana. Kasili na uban dire. Amo nang tawaan kanang mga tubod, tawaan lang namo na. Amuan na silang pan-an og timos o kaha kuan kanang wati. Basig og inigkaw man natong service ba ngita mog tawa ngita na pog wate. Amo na among itunton dito sa kuan kanang mga tubod. Kita may og tubod nga gihalaran og mais. Kabalo ba mo? Naa pagyoy tubod nga gihalaran og sinakong humay.
Kasaya nga lagi. Unya, sinakog yun ang humay, anak. Unya, naag yun ang tubod. Unya, kami sa nadala-dalaan may ng patuo-tuo. Munang, musud mi dito, inigtunto na mo, tabi. Kabantay mo na agin na, totoo-too, no, tabi. Pero sa diyang nakabalo na mis Biblia, nagbasa nami, nga nung may ingong matang tabi, nga wak matakita nila. Kung naaman na sila mo po'y mahadlok matutpas Biblia, kay anak ta sa Dios. Kahayag ta. Nagani nasudlan na mo nga, kanang pangpang yun na kayo, pangpang. Nga na itabo, namingwit mi ato o kanang bais, anang bisag unsa, pantat, anak. Unya, pag sud na mo anak, ng pangpang anak, na ibangag, gisud na mong bangag, dito may kakita og na ay haluan, na ay tilapia, na ay gangawan, lain-lain, unya, inig, tunog na mo, perting bugnawa, inig abot sa unahan, perti na pong inita, bugnaw, init, ning gawas me, unya, nanugid me sa mong silingan, isa nga nung ni adto mamo, nga ditong bangaga dito gisagpas inot. Gisagpa kunos inot kani. Hubag ko ni. Inot, na may inot amo ngala, amo silingan. Naog balantak. Sa muna nga daghan kay patuo sa una. Perting daghan ang patuo. Sayang kay itong sinakong bugas. Nya kita pa ko og kanang kuan didto mga kaigsuonan nga gidala ganito sa kuang magulang kay ikapalit pa katong dos nga lubi. Ya giingnan po, hala, ang sakit atong bata, muanha gito, ingos pit-pit, sa katoo. Dos nga lubi. Na ay 50 nga alibangbang, kisa may kita 50 alibangbang. Murag karaan na gyud ay ko ane. Kanang 50 nga alibangbang, kwarta na sa una. Katong gis nga gis nga isda. Katong tingga nga. Kara-karaan na po si Tay Madeline. Kami ra gyud yung mga idaran ani. Kamo ano kalibutan. Di na lang ta magistorya na. So diha giklaro mga kaigsunan. Kabalo ba mo ang mga tubod daghang kay gilaran sa una? Nya dili day halaran ang tubod, ang Dios day halaran. Saya nga kita kog sinakong bugas kwarta. Nya ang uban mag-ihaw og puting manok. Unya kanang duloy diwata gyud na ang uban ana gipangbaliw matud pa sugilanon sa kong papa. Murag chismis na no, sugilanon naman. So arita sa kuan kanang kinsa ang unang gipakita diha nga naghalad nga managsuon si Abel og si Cain. Genesis 14. Kay na may paghalad, dapat ang Dios di halaran, dili ang mga tubod. Amen. Dili ang mga kahoy, dili ang mga bulan. Dinhi giklaro mga kaigsonan, ang duha ka man nagsuon si Cain og si Abel sa Genesis 4 versikulo 1. Ditso ta sa kini si Cain og si Abel, anak ni siya nilang Adan og ni Iba. Pag abot diri sa unahan, ingon siya diri, ato ning basahon. Naamo diha, Genesis 4. Genesis 4. Si Adan nakigilawas kang Iba, ang iyang asawa nga nanamkon si Iba og nanganak og batang lalaki, miingon siya nga nanamkon ako og anak tungod sa panabang sa Ginoo. Kini si Iba og si Adan magtutuog yun ni sila. Kay anak man sila, kanang binuhat man sila sa Dios. Sila man ang unang binuhat sa Dios. Munang naghisgot sila Ginoo. Busa ginganlan niya Cain ang bata, o niya nanganak siya laing batang lalaki, ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero, si Cain mag-uuma. Lahi-lahi sila og trabaho. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila ka mga panganay sa kayopan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong bahin ngadto sa Ginoo. Naimot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa nasuko si Cain og nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat dawaton ko unta ang imong halad, apan kay dautan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntugon mo kini. So diha ato ang i-picture out bitaw
si Iba ug si Adan magtiayon sila. Sila ang unang tao nga gibuhat gyud sa Dios. Gibuhat nga gikan sa yuta, giumol gikan sa yuta ug gitayhupan ang buho sa ilong ug nakabato gininhawa muna si Adan ug si Iba. Nakighilawa si Adan ngadto kang Iba kay magtiayon man sila, nanganak si Iba og batang lalaki ginganlan niya og Cain. Nanganak na sad ginganlag Abel. Og imong i-picture out usa ka pamilya magtutuo sila nganuman naa man sila'y Dios nga gila. Naghisgot man sila Ginoo. Unya ang buot pag yun gipakita diha naghalad sila. Amen ba? Si Abel magbalantay sa mga hayupan, si Cain mag-uuma. Pareho sila nga naghalad og Dios. Unya ang paghalad nga imong nga gipakita diha, wala sila maghalad dito sa bisag asa na lang, naghalad sila dito Dios, naghalad sila sa Dios. Ang gipakita gyud sa istorya sa panon nga maghalad, kung imong nang basahog tiwas, ang halad nga dawaton sa Dios, ang aso mutulbong. Pero kung ang nakabasa ka na no, pero kung ang aso mukapa lang sa yuta, but ipasabot, wala dawata sa Dios. Wala kahimot-i sa Dios. Karon kung ang halad sa tao dili kahimot-an sa Dios, dili panalangin ang moabot. Course. Tunglo. Pero kung ang aso dawaton sa Dios, ang halad dawaton sa Dios, panalangin. Ang nahitabo kay ang kang Cain, wala man dawata sa Dios. Nasuko si Cain. Nagmugot si Cain, sumala sa itong gibasa. Kaya nga naman, kabaluman si Cain nga kung ang atong halad dili dawaton sa Dios, dili panalangin ang moabot. Kaguliyang. Ingon ang Dios, kung maayo pa unta ang imong gibuhat, maayo pa ang imuhang gihalad diri nako, ako tanang dawaton. Apan kay dili man ang maayo ang imong gibuhat, pagbantay kay ang sala nag-atang nimo. Magbantay di ta nga kun ang atong kinabuhi, ang atong lawas bitaw, nga atong ihalad sa Dios, dili gani na dawaton sa Dios. Ang sala nag-atang. Muna kabantay mo nga ang tao nga nagtuo o niya way simba-simba, daling makasala. Kabantay mo? Daling putak-putak dahin ang baba. Daling masuko. Daling saputon. Pero kung nakasimba ta, maingon ta nga, mausabra na. Amen? Atong papakan ng Ginoo. Munang, dili yun nato undangon o dili yun nato kana bitang ibaliwala ang pagsimba. Kaya sa panahon nga mo simba ta, muhalad ta sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang panalangin mo abot. Naikalipay, naikalinaw, bisan kung naay mga pagsulay. Bisan kung nunay mga kalisdanan, naagyapon ang kalinaw, naagyapon ang... Sa una, kung wala pa ta magsimba, naog na ay gubot, muingon na yung marka bahala. Di ba? Magmarka bahala dayon. Inya, muli-uli dayon. Inya, magbalik na diyan. Kamastay mo. Bulag-bulag dayon. Dili na ko! Maghusas sa barangay. Husas barangay. Husas barangay. Pero mingaw na po. Sino nagugugot? Ano na, katawa kilig na. Na, di ba? Wag lami. Mga anak ray gulug-ulugan. Luoy kay mga anak. Ano man? Magbahin-bahin na agi magtiayon mga kaigsuonan. Magbahin-bahin ang anak. Unya mag-abot-abot ra di ay. Kawagi batasan. Ngano man, wa may simba-simba. Ang sala nag-atang. Pero kung musimba ta sa Dios, nga ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, gihalad sud sa Dios, dawaton gyud na sa Dios. Amen ba? Amen. Muhari ang kalipay, muhari ang kalinaw. Bisan si Jobert Albert. Sorry, si Gaw Albert. Kuan gyud siya, makatestimony gyud siya. Nga kung makasimba ta, lahi gyud ang kana bitang kahimtang sa kinabuhi kung makasimba ta. Amen ba? Kaysa di ta kasimba, labi na kung di ka kasimba unya maminaw ka atong mga daotang chismis. Imbis gwapo, murag mabati. Tinuod biya na, di nakatagad. Kay nga naman mohari gani ng kasuko, kalagot, pagdumot, dili na kapangaligra sa iyang kaugalingon. Tinuod biya na. Mura nagbuaya nga mo mag-atahan ala. Ora isuga unya ung mapriso ni ginulsol. Wag gyud ayo. Munang
Dili gyud nato undangon ang pagsimba. Ingna imong tapad padayon ta sa pagsimba. Pangutana, unsa man po'y kasagarang makababag sa pagsimba? Trabaho. No. Trabaho. Nya pasangil din ang trabaho. Nya og walay trabaho sig pangayog trabaho. Nya og walay panalangin, walay ani sig pangayog ani. Muna nga ang Biblia nagsulti nga daghan kay mog ani pero wala mo matagbaw. Gibati gyapon mo kagubot, gigabati gyapon mo kauhaw, kagutom, unya wa mo'y kalinaw. Nganuman, wala ninyo ihatag ang adlaw nga para nako. Munang kita mga igsuon dili ta malimot sa adlawng Domingo. Inay mo tapad ay kalimot sa adlawng Domingo. Adlaw na nga para sa Ginoo. Unya sa adlawng Domingo do na po tay kat-on ng trabaho. Tama ba? Amen. Magkat-on ta sa pagkanta, una gyud pagkanta. Kay naay panahon mga kaigsuonan magkanta ka unya di ka kabalong sa kanta awa gyud di gyud nimo mahatag ang imong nauna di gyud mahatag nimo ang imong kasing-kasing pero kung kabalo ka unsay sunod sa kanta pag-ingon nga kaw ang kusog kanako mahatag nimo ang imong huna-huna ang imong kasing-kasing ato sa Dios sulay bantayin ninyo na di ba inigpiyong ninyo di mo kabantay nga inyong luha nagtulo na di ay nganuman gitandog na di ang atong kasing-kasing sa presensya sa Dios. Oh. Nya mugawas gani ang imong luha, mupauli kang gaan kaayo. Kana bitaw makasimba ta nga ma-feel nato ang presensya sa Dios mo, pertig yung gaan atong kinabuhi. Luta ka na, dili pon murag ka nang nagsiyabo. Nga pula kay mata. Pre ana magsigak. Kanang gaan yung kaayo. Na, gaan. Mao bitaw nang nakumpos ng sa presensya mo, O Diyos, may kalipay ako. Sa presensya mo, Diyos, may kalinaw ako. Sa presensya mo, Diyos, may kaayuhan ko. Kaya nga naman, ang bati natong kinaiya na usap. Ang bati natong batasan, atong nalimtan. Kaniadto, murag musugo, siningkahan, murag karon mo anak na, palihog ko. Di ba? Love, sa may sangon ninyo, Han. Di ba, no? Kanindota. Oh, love, Han. Love, Han. Di ba, no? Hindot ba kayo? Magtiayon. Anya, ang atong mga anak sad, magyampungad. Murag ma-smile po sila makakita. Tiligon po sila. Tinood biya na. Di na nato mistilpang tudluan sila. Kaya nga naman, gitudluan na sila atong gipakita nila. Amen? Sa muna nga daghan kay tang pwedeng katunan diha sa pagsimba. Nya kanus aman daw ni sugdan. Sugdan nato karon. Amen. Sa atong pagpaminaw ato ning reviewhon ugma, reviewhon na po ni sunod adlaw. Mao na nga atong balik-balikon. Even bless ta kay karon kay sa una. Kay ngano? Nganong bless ta karon kay sa una? Sa una lagyo kay mi og simbahan. Mula ka migtag sa kauras, isa mi makaabot og simbahan. Unya inigpauli kapis usa ka oras kay nganuman angaton man usay magbalon mi. Unya pertig yung sakripisyo kay nganuman ang agianan dili karsada dalan. Unya naa pagoy mga way batasan pong mga tao. Kay kabalo sila nga manimba mi pertiming putiag sinina ang uban pertig yung bag-uha paagian mo pug linuna nga kalabaw. Oh. Manimba mi nga kung di mi kabantay maninguha maho ming lunangan. Perti yung paita gyud sa una. Oh. Ko apoy paita. Pero karon nanay motor, nanay karsada. Unya usahay ang makababag trabaho ra. Daghang mga taong nagtuo pero way Ginoo. Nagtuo pero way Ginoo. Ngano man kung ang taong dunay Ginoo sultihan ti ka, musimba gyud na. Musimba na oy. Nago kay Ginoo god. Ingna imong tapad mo naaga ni kay Ginoo, musimba gyud ka. Kay naman kay Ginoo. Pero kung nagtuo ka nga na Ginoo, patay ang atong pagtuo kung di ta mohatag og panahon para sa Ginoo. Manang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ato ana. Pero kanag-inig ka Domingo para na sa Ginoo. Amen? Ang uban bitaw no. Di nato kalimtan ang adlong Domingo para sa Ginoo. Daghan kayong pwede natong katunan kaso alas 12 naman. At least naatay nadong ka na sabtan. Magkatunta sa pagkanta. Amen?
Kay naato ang inyong mga anak nagkat-on naman sa instrumental. Ay, mga instrument. Nagkat-on naman. Si Aldrin ganin naghinay-hinay na to diri. Oh, ato nang kuanan. Ya, si Asap ug si David gailog ko kisay mo drum. Ya, ako ang gimiting sila kamo duha dong para nato gibuhat nato ni para sa Ginoo. Si Asap pod yango taon siya. Kay siya mo gimupuli niya atong lasande. Siya ba atong lasande? Unya kay kuan man, wa pa may ka-practice. Si kuya may nag-drum. Ako pong gipasabot ana taon siya pula yang mata. Nana. Pagka halad awit, ana ni siya. Ako drum pa. Siya mo i-drum dito sa cross. Inana na siya. Ma-enjoy ang atong mga anak. Unya, ang atong mga anak na amag na sila kaugalingong kinaiya. Amen ba? Kitay mo train anak kanang ilang kaugalingong kinaiya mahilis na siya. Pulihan na saksak kang Kristong kinaiya. Amen. Sa dalaygon ang Dios nga maoy nagpahinomdom, nagtudlo sa angay natong katunan, magkat-on tag kanta, magkat-on ta sa pagkat-on sa mga bulhaton diha sa simbahan. Unya labaw sa tanan, relasyon nato sa Dios. Atong hinumduman, kining tulo ka bahin sa ato ang lawas. Kalag, espiritu ug lawas, dili gusto ang Dios nga dunay salawayong makita niya. Munang sa atong kinabuhi, katong mga butang nga dili kahimutan sa Dios, atong likayan. Amen. Muna niingon, ang atong baba gihatag sa Ginoo gamita sa pagdaig sa Dios, sa pagpasidog sa Dios. Si Apostol Pablo niingon, bisag unsay inyong buhaton, buhata sa pagpasidog sa Dios. Ato ta sa pagpanindog mga kaigsunan, atong ibaya atong mga kamot o atong pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga nagtudlog nagiya kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig nga magkat-on sa mga buluhaton diha sa among pagsimba kanimo. Diha sa among pagsimba kanimo imong gipakita nga daghang mga buluhaton nga angay namong katunan ug dasiga kami sa pagkat-on niini, ilabi na sa pag-awit, pagkanta ug panimdumi o Dios ako mga kaigsonan nga dili lang sa pagkanta ug mga awit makalangit alang kanimo sa adlang Domingo kundi sa tanang adlaw gikan Lunes hangtod Sabado Ginoo. Among gipangayo ug akong gipangayo kanimo nga padahin kang magpahinumdom magiya sa among kinabuhi nga ang among kantahon mga awit nga alang lamang kanimo. Bless Ginoo matag usa nga bisan pa sa tibuok semana nga imong gihatag gidugang giandam alang kanamong tanan. I-bless Ginoo nga dili kami malimot nga ikaw ang Dios among gialagaran. Ikaw among gisimba, among gipataas nga bisag unsay among buhaton namo sa paagi nga ikaw ang Dios na pataas ug nahimaya. Ug unsa may mga dili maayo nga amo ang mga pinulungan kaniadto, mga binuhatan, mga batasan kinaiya. Salamat o Dios nga imo kining kuhaon gikan kanamo, gikan sa kasing-kasing Ginoo ug bag-uhon nimo o Dios ang among kasing-kasing amo nauna aron kami putli angayan takos nga mohalat diha kanimo amahan. Diin mohari ang kalipay kalinaw na ang pagsinabtanay labi na sa magtiayon, pamilya Ginoo, i-bless Ginoo ang mga kababayan nga niya karon nga ang ilahang bana wala pa kaari. I declare Ginoo nga ang ilang bana magkaari usab in Jesus name, in Jesus name. Bisan pa Ginoo nga ang tanang magtiayon magkayusa ug ang pamilya magkayusa sa pagdaig paghalad kanimo. I-bless Ginoo bisan pa nga akong mga kaigsunan nga nakaron silang dapit, nakaron sa ilang simbahan, nakaron silang Pinoyanan, nakaron silang trabahoan man. Kay naaman o Dios ang ubang mga kaigsunan sa gawas sa nasod. I-bless Ginoo sila, tagaan mo sila og kusog sama sa imong paghatag kanamo nga naa kami maayong panglawas og kusog labasanan kalipay kalinaw sa among pag-alagad kanimo. I declare blessing right now in Jesus name. Ang tanang mga ingong amen ug amen. Pahibalo sa akong asawa before ang closing prayer. Amen. Maglingkod usa ta sa makadiyot niya. Na bless ba ang tanan sa mga mensahe karon? Amen. So adto ta sa mga schedule niya ang muhatag og testimony karong Domingo kay si Eden. Niya ang muhalad awit iya gyapong family, Dinoyos family nila ni Eden. Niya ang mo presider kay kuan si Sinde. Ikaw ang presider day. Niya sa gihapon ako ra puy mo kanta usa kay nag-cut on pa man jud ang beginners man. So wala na magmatter kung youth sila ray naikatako sa pagkanta kita ang mga mama. Kay kanang mga youth mo sunod po na sila kay mo ana po na ay ikaw ron sa Ate Racel. Oh mamagpapa ana. Oh nahiyas
ang papa kanang nagsugod pa man gid ta, so wala gi nakatunan. So kung makakaton man ta pinaagi sa pagtuon, so kung gidasig yun bisan di lang mga batanon, pati papa kung gisay mo katon og guitar, kay ang nagpractice og guitar si Wincy man niya, ang keyboard si Aylami og anak ni kuan niya, drum anak ni sis Lisa niya, kuan na magitay hiya sa diang magtuon ta kusa man ang moabot ang kaalam sa pagtugtog. So ato nang ihalad para ngadto sa atong buhi nga Dios, ug magakaton ta pinaagi sa pagtuon, pwede ra gid kay mo ari og Sabado alas 2 o ang practice niya sa gihapon ang atong panimbahon alas 10 nya. Pasalamat ko sa Ginoo kay kanis ni Moses wa pagani alas 10 wan naana. So praise God. So pasalamat ko nga matag-usa kanang magtamod jud ta sa oras nya, kay Ginoo man ang atong giilagaran, so dili kita magpalit-lit kay duha, kay di man kita magpaabot, kay kung mag-agaray tas uban kanusa pa maabot na anusa pa human atong simba. So time to time jud ta, stricto gid ta sa nagitay manage disiplina sa oras kung para na sa atong Ginoo. Alas 10 ang atong sugod. Amen. So akong gihatag ang closing prayer ni Pastor Gideon. Unya sa Sabado practice alas 2 sa hapon. Unya okay ra ba nilang kuan Ayla? Maka-absent ra siya no usahay. Okay ra siya? Sige. Kay kuan kanang magsugod na gyud mig practice tibok team, kay para mabansay gyud mi, mo present mi o kaha sugod niyo mi og kanang mutukar na gyud mi. Kung makasabay na gyud si Wincy, Cindy, silang Ayla, unya magpuli-puli pod. Unya nya nanay mo puli og kuan lead. Magpractice og kuan mo praktisan ta mo tudlo sad ko unsaon pagdala ang tingog. Kay kung dili ka ang tigong mo dalas tingog manggon, inig kaugma mawagtang ang tingog. Mawagtang ang tingog kung kuan maputol. Muna nga mo kuan ko mo tudlo ko unsaon pagdala ang tingog. Kay na mapoy yabag, kanang yabag matuno ra man na siya. Kanang puwa, matuno ra nang puwa. Gawas kong kuan wala kay kana bitang dili pod interesado, di gyud pod kakaton. Nya lalaki babae, mas maayo. Kung naamoy kadasig gyud free sa inyo ha, upin nako nga kuyogi inyong anak, tudloan ta mo diri. Anak lang. Nya salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo nga karon pila pa ka bulan. Ako rin ipabalo nga pila ka bulan natong pagpangandam natay krusada sa Malabuyok. Kay karon natay baboy at namatay baboy. Gihalad na sa usa ka batan-on, gihatag nga baktin ang usa. Unya dili pa man ta katansihibing karong bulana, mo na nga atong gibaligya ang usa ka baboy nga gihalad, gihatag. Unya ato nang ibaligya, ipalit na to og baktin, mo na punay amo ang atimanon. Magama mig kanang tangkal siguro diha para inig ka Marso do natay tulo ka buk baboy. Unya kanang tulo ka buk baboy murag igo na siyang ipakaon sa tong mga bisita gikan sa Negros, gikan sa Cebu, ang uban gikag Mindanao, na itaga Jinsan nga moari na sila ticket round trip. Unya magkrusada matas barangay. Unya bless putas Ginoo kay magparapols puta og kanang FM radio set. Preani asa man to akani mopalit ko og dito nagparapol man ko Negros inani niya, mopalit ko inani murag na po palit ko inani iparapols nako sa atong krusada. Unya bless salamat po ko sa Ginoo nga bisan kanang ato ang social media kay kuan man na kanang tulo man na ka gadget ang akong gigamit nya, wala biya gitay offerings. Actually wala man ta kay wa pa ko nato ang gitudlo diri. Unya labaw sa tanan, it is house kuan pa ni siya, house church. Kanang dili pag yun siya simbahan. Kana bang balay pa ba? Kanang naanay simbahan. Pag mahuman na ning babaw, mutukod na nagsimbahan. Niyon akong asawa
nga katong duha na mo kabaka gigikan magina siyang baba mutoy amo ang patambukon mo na itukod na mo natong simbahan unya ato rang tulo tabangan para mana sa Ginoo. Pero ang among unahon kani usang taas kay inig ka Thanksgiving naatay kapahigdaan sa atong mga bisita kay gikas sa Jinsan, gikas sa syudad, gikas Negros piti ko na silang daghana. Nya mo na ako ang sakripisyuhan mga bunga nas atong mga sakripisyo. Unya kung inyong nakit-an ang akong sakripisyo, I hope naapod mo'y sakripisyos inyong isikatao. Pero atong pamilya, no? Atong sakripisyo pag-ampo, unya pagpaubos, pagpailob, unya samtang nagtanaw ang Dios nga naa kay pailob paubos, malipay ang Dios nimo panalanginan ta. Ana na siya. Unya ang salamat ko sa Ginoo nga gitagbo sab sa Ginoo ang social media. Wa tapasagdahay imen ba? Wa tapasagdahay. Wa tapasagdahay ang Dios magpanalangin. So salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nagtudlo ka nato, nagdasig ka nato aron malain atong kinabuhi. Atong hinumduman ra gyud sa tanang panahon dunay langit. Amen. Dunay bagong langit, bagong yuta. Way makasulod didto nga wa magkinabuhing matarong. Lisod maluwas makasulod ang matarong unsa pakha ng makasasala mo nang dili natutugutan nga magpuyo ta sa sala. Kay ngano man gipakamatyan nata ni Jesus dito sa krus aron di na ta magkinabuhi sa sala. Amen. Mo nang padayon ta sa pagkat-on ya, salamat kayo sa Ginoo gahatag siya by Biblia sa atong igsuon, no? Ato pakpakan ng Dios. Nya basahan na ninyo pero kung naamoy cellphone day pamilya pa-download og kuan Bible ni diidin kang sister na naman, no? Anya salamat ta sa Ginoo, Brother Moses waiting ang kuana area. So karong next year makatukod na tagsimbahan. Amen. No, next year makatukod na no. Next year pagyod. Next year lagi. Next year kay kuan naman 2024, maybe 2025, 26 na natay simbahan. Atong pagpakan ng Ginoo ana, no? Salamat sa Ginoo. Ato ta sa pagpanindog, ato ang ibaya ato makamot. Atong pasalamatan ang Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga ipadahin kang nagatiman, ug padahin ka o Dios namuhat sa among kinabuhi. Bisan pa sa tanan nga niya karon padahin ka nagapanalangin. Kanunay nimong giablihan ang imong trono aron sa pag-supply, pag-protection sa akong mga kaigsunan ug kanamo nga niya karon. Nga mahimo kaming panalangin, mahimo kami nga malinawon, malipayon ug labos sa tanan. Kanunay mabati namo ang imong presensya sa matag kinabuhi namo o Dios ug matag Pinoyanan. Bisan pa sa among kaigsunan nga wala karon kasimba, wala ka ari diri, apan salamat Ginoo nga sunod Domingo imo silang dasigon. Walay makaulang bisan pa ang ilang mga panalangin nga ilang nadawat gikan kanimo, dili kini makaulang. Hinuon mahimo kini nga sukdanan aron sila Ginoo magmainiton, magmadasigon sa pag-alagad kanimo kay imo manggipakita nga imo silang gipanalanginan. I-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga niya karon. Even Lord sa amo mga kaigsunan nga nagsunod sa amo ang pagdahig, paghalad, pagsimba di kanimo through social media, ikaw Dios magapanalangin. I declare blessing upon blessing. Dihugi kami o Dios nga mahimong kaming panalangin sa matag-usan namo kapinoyanan. Ubani kami og walay bisan unsang buhat sa kaaway makahilabot. Akong gideklarar nga imong gisirad-an Ginoo ang bisan unsang pultahan sa kaaway ug among gideklarar gituohan nga imong giablihan o Dios ang pultahan diha sa imong trono aron pagsupply, pagtagbo sa tanan namong gikinahanglan, spiritual, material, even Lord physical. Among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi kay wala may mahimo kun wala ka. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, pagtubag, pagdawat sa mga hala diha kanimo. Pinagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa paghiusa sa balang espiritu gikan karon. Amahan, ikaw ang Dios magkuban kanamo sa pangalan ni Jesus. Ang tanang Kristiyano magingong amen o amen. Mayong adto og happy Sunday. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios.
God bless. Salamat kayo sa atong buhi nga Dios nga nagpahinumdom ka nato. Kini Jigson, Pastor Gideon moingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Happy Sunday. God bless. Atong tanan. Basi unya mga live ko niya gabi o kahaog ma. Bye-bye. Bye-bye.